Cebu City Police gusto nga ipaubos sa autopsy ang patayng lawas sa masuso nga namatay dihang gihimugso sa Vicente Soto Memorial Medical Center. Kinero masayran kung unsa gyud ang hinungdan sa namatyan sa maong nga bata nga gibutang sa death certificate nini. Si Chona Carion sa report. Girekomendar ni Senior Superintendent Benjamin Santos, City Director sa Cebu City Police, nga ugkaton ang patayng lawas ni John Nino Anyosa aron ipaubos sa autopsy. Sa death certificate sa bata, way gibutang ang mga doktor sa VSMMC nga cause of death. Gusto nga mahibawan sa kapulisan kung unsay hinungdan sa kamatayon niini ug kung nganong napuno sa bunog ug samad ang lawas ni John Nino. Gikuhaan na hinuon og pamahayag ang mga ginikanan nga sila si Edeline ug Roldan Anyosa kinsa midangop sa Women and Children Protection Center sa CCPO kagahapon. Mas maganda kung ma-autopsy natin para malana scientific ang ating findings. Adtuon usab sa kapulisan ang Vicente Soto Memorial Medical Center aron kuhaon ang ilang habig sa isyu ug pag-ila sa mga doktor ug nurse nga gipasangin lang wa mo tarong pag-atiman kang Edeline. Suma pa, gusto ni Edeline nga mga anak pinaagi sa cesarean section apan gipapugos gyud siya og pautong. Initially sa pagdanaw sa facts na ito mga violations sa revised penal code no kanang so from the facts of the case pwede sa quasi criminal offenses, quasi criminal negligence. Pwede sa busod ang ubang mga issues, particularly sa kondisyon sa bata. Ang VSMMC nagpahigayon na hinuon sa ilang internal investigation sa insidente. Chona Carion, Balitang Bisdak.